Pag-ampo alang sa mga magbiyahe, amahan, natuburan sa tanang kaayo, among magbubuhat og dalangpanan. Daghang salamat sa mga grasyang nadawat karong taknaa ug sa matag adlaw. Akong gipangamuyo karon ang tanang magabiyahe nga unta mamahinong malampuson ang ilang mga tumong ug tinguha. Panalipdi sila Ginoo gikan sa tanang mga kadaot ug disgrasya. Gihangyo ko ang kahapsay sa ilang pagsakay, ang kahapsay sa ilang mga huna-huna, ug ang maayong panglawas nga mabutunan nila. Unta, nakaabot sila sa ilang padulngan nga luwas ug malipayon. Ug malipayon pong makauli sa ilang matag pamilya. Bendisyon ni sila palihog. Hilabi na mga nagdala sa mga sakyanan, lakip na pud ang uban pang makasugat sa dalan. Bendisyon niyang ilang mga sakyanang gisakyan, kaunta dili madaot, dili maaberya, ug luwas nga makaaginod sa mga dalan, sa kahanginan, sa kadagatan. Ginoo, bendisyon niyang ilang mga lakaw, kung kini man mahitungod sa ilang maayong panglawas, atagi sila og kalig-on ug kaayuhan. Kung kini man tungod sa ilang mga negosyo o mga patigayon, hinaot Ginoo, natabangan mo sila nga magmalampuson sa ilang mga transaksyon. Kung kini man makatabang kanila nga magmalampuson sa ilang kinabuhi, hinaot abagan mo sila ug kanunay mo silang pagaubanan. Hilibi na ang mulangyaw sa laing dapit nga nagkinusara ug bag-o pa sa lugar. Amahan, manalipdi sila kanunay gikan sa mga daotang tumong, sa mga daotang tawo, sa mga kalisod, sa mga pasakit, sa abuso, sa mga disgrasya, sa mga katalagman, ug uban pang kadaot. Atake sila og proteksyon, inaagi sa imong gugma ug kaluoy. Panalipdi ang tanan Ginoo, ug unta magpabiling luwas karong taknaa ug sa mga umaabot pa. Hinaot dunggon kining pagamuyo. Amen.